Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga higala, kumusta o mayong buntag na usab kanatong tanan? Aniya na usab kining tulumanon sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries nga gipanguluhan sa langitnon nga magtutudlo Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. Moato na sab kami kaninyo og usa ka oras og 15 minutos nining maong radio station dinhi sa DYLA og ako mga pagpanghinaot sa tanan nga mga kaigsuonan o ilabi na sab sa atong mga soking tigpaminawan o ingon sab ngadto sa naglantaw sa Facebook o sa YouTube. Kumusta kaninyo mga higala og magkaigsuonan o kami manghinaot nga naa kamo sa kabaskog sa lawas aron nga kana mo inyong magamit usab sa pagpatalinghog dinhi sa mga kamatuoran nga diin gitudlo sa Espiritu Santo dinhi kanamo nga walay lain katumanan maong among matutudlo Divine Master Tomas Eugenio Sr. Tinuod mo kana ang mga higala o mga kaigsuonan. Ug ako na lang mga pagpungmusta no sa tanan nga mga kaigsuonan kutob sa maabot nining maong pagsibya diha dapit sa Bohol, sa Montisuerte, Carmen, sa mga Divino Family diha dapit sa Ormoc, sa mga kaigsuonan diha sa Macamboy Ortiga, Cambrajigo, diha dapit sa Palumpon, sa San Isidro, sa Biliran, diha sa mga Patio Family. Kumusta kaninyo diha? O yung sa diha sa PBCM compound, ilabi na sa atong Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio uban sa iyahang kapika sa kinabuhi. Kumusta? O yung sa dapit sa Surigao, sa Negros, diha sa Bukidnon, diha dapit sa Dipolog, sa Dalagit, sa Sami City usab. Kumusta kaninyo diha sa Oroquita City, sa Sapang Dalaga, sa Del Pilar, sa Misamis Occidental, ilabi na usab sa Mabulo, diya dapit sa Lapu-Lapu kang Brad Royo o kang Sister Jane. Kumusta? O diya dapit usab sa Millanilla, sa mga Castañares Family. Kumusta diha kaninyo? O ilabi na usab diya dapit sa Blingasag o diya dapit sa Bugo, diya dapit sa ato usab nga chapter president kang Chupilo Sevilla. Kumusta? Sa ilabi na usab sa iyang pamilya diha o ingom na sab kan Sister IB Valenzuela o sa Janice o sa iyang igsoon nga si Janice. Kumusta kanimo diha ma'am? O sa tanan gayon dili pwede nga tagsa-tagsaon ta kamo sa paghisgot tungod kay mahurot ang atong oras o kining maong programa sa PBCM dikabat ta kini sa 26 ka mga radio station nga madungog kini sa mga nagkalain nga mga radio station sama sa DOLA dinhi sa siyudad sa Sugbo, sa DXRyo, sa DXKO, sa DXDR, sa DXMMFM Kalamba, Misamis Occidental, sa DXRM, DXPR sa Pagadian ug ingon sa DXKD sa Dipolog o ingon dapit sa DXEG sa Radio Bandira sa Villanueva, Misamis Oriental o ingon dapit sa Caguait sa Balingasag no. Kumusta diha? O ingon sa Iligan no, mabati kining maong programa sa PBCM. O ingon dapit sa Valencia, sa Manolo Fortes Bukidnon, sa Bayugan, sa Butuan, sa Toledo, sa Hinguog, sa Bato, Pinamungahan, Butong Pinamungahan, o ingon na sab sa mga wala nako no, banggit sa mga istasyonan basta kay 26 na kini ka radio station nga gisudlan sa pagtulunan sa PBCM nga ang tuyog tumong maulama ang pagpahibalo sa mayong balita ka sa katulong persona sa Dios nga mao ang Dios nga Espiritu Santo nga among baliko na lilain kaya dili na may kaulaw mao ang among langitnon nga magtutudlo Master Tomas Eugenio Sr. ug siya mao ang nagtudlo kanamo kabahin sa pagsabot sa balaang kasulatan. Ug ninitunguran niya masabang atong usa ka igsuon mga musta usab siya kaninyo. Maayong buntag o kumusta gyapon kaninyo mga kaigsunan og mga kaigalaan kini karon makauban ning tungura. Kini si Brother Samuel Montemayor padayon gyapon kaninyo nga magadapit kanunay sa inyo na sab nga pagpatalinghog niining tulmanon usab sa mga lagitong lamdag sa kinabuhi nga gidumala kini sa pagtulun-ang PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Og sa pagpangmusta na lang sa tanan mga kaigsunan uban sa atong pagpaybalo sa mga miyembro nga karon sunod Domingo mao na gyud ang atong gikatakda nga schedule sa matag bulan sa atong meeting nga kada katapusang Domingo sa bulan
Usag hangyo ko ang tanan nga inyong mga presensya sa pagtambong aron usab daghan kitag mga hisgutan may kalabot usab sa atong mga buluhaton sa atong pagpaalaga lugar dinhi na dapit sa katumanan diha sa Espiritu Santo nga natuman kana sa balaan o langiton nga magtutudlo Divine Master Tomas Dinio Sr. O sa pagpamusta na lang sa tanan nga mga kaigsunan nga kutob usab sa moabot ni mong Sibya ilabi na ngadto sa atong minopes nga din ana ang atong executive and vice president sa pagtulunan si Reverend Charlie Eugenio uban sa iyang kapikas si Madam Gaga Eugenio uban sa atong mga kaigsunan nga mga evangelista, mga ministro diya sa maong dapit. O inguman diya sa wireless sa atong igsoon si Sister Suping Pirolino o inguman usab sa akong pamilya diya nila ni Injing, nila ni Jimwell o nila ni April diya sa mao nga dapit. O karon ihatag ko ni Brad Cesar pagbalik aron paggisgot usab sa tima nga mo karon dadon nga na kaninyo sa inyong tagsa-tagsa ka mga nahimutangan. Ang ato karon nga paghisgutan Brad Samuel mao gahapon ang padayon sa pagtubag sa akong kikaistorya nga usa siya ka pagtulunan sa Pentecostal no. O matod pa na niya nga ang Diyos daw kuno usara. Dili kuno pwede nga usa, duha, tulo. Usara gyud daw kuno ang Diyos. Pero naasab sila yung mga bersikulo Brad Samuel nga gigamit nga kung kini dili nato matubag mura pug tinuod. Pero angay nga may baluan sa mga Pentecostal church dili lang ninyo ikasuko o igumasab nga to sa wanis no dili lang ninyo ikasuko tungod kay kining among gibuhat kung kamo nagpamatuod nga kamo ang kamaturan kami usab nagpamatuod nga kami usab mao ang kamaturan busa ato lang timbang-timbangon manghinaot kami nga dili ninyo isirado ang inyong hunahuna kinahanglan i-wide ninyo inyong hunahuna nga dili ninyo dapigan ang inyong doktrina kinahanglan ang Biblia may atong pasultihon. Kaya Biblia, importante gayud kini Biblia kay kini mao ang gibilin sa Dios dinhi kanato aron nga kana mo atong tun-an, aron nga kana mao ang ato ang gabayan para sa pagpangita nato sa kamatuoran. Mao kana mga higalag magkaigsunan tungod kay ang Dios matud pa sa nakasulat sa Biblia Brad Samuel, mayo tingali imong basahon nga unsa ba ang gipakita sa Biblia? Ang kinibang Biblia o balaan nga kasulatan, gipakita ba gyud i-read Brad Samuel ang Ecclesiastes kapitulo 1 bersikulo 4. Unsa ka mahinungdanon kining balaan nga kasulatan? Mahinungdanon ba kini sa atong panahon karon? Tungod kay ang unang mga kaliwatan milabay naman pud to. Ang ikaduhang kaliwatan wala na pud sa panahong Kristiyano. Busa niya kita karon sa ikatulo nga hutong nga kaliwatan nga gisulat daan diha sa Biblia nga kana gayod angay gayod nga patilinghugan nato tungod kay sumala sa Ecclesiastes 1:4 Brad Samuel unsa ba ang mga nakasulat dinha nga mao ang tugon sa balaan kasulatan dinhi kanato. Aniya Brad Cesar, basahon ko ang Ecclesiastes sa iyang kapitulo 1 sa imong gingon nga sitas sa versikulo 4 nga nagisgot ka ng mga kaliwatan nga muagi nya do na po yung mga kaliwatan nga muabot busa sa atong pagabasahon agi pagpruiba ni ana nga aron muabot usab nga ano nga naa kita nining panahuna karon tungod kay niya kita nakalinya sa kaliwatan nga umalabot niyo ug usa ka kaliwatan nga muagi ug ang lain nga kaliwatan muabot apan ang yuta mupabilin sa walay katapusan. Ingon ni ana ang gipayag sa Biblia Brad Cesar, dunay mga kaliwatan nga miagi ug dunay po'y kaliwatan nga muabot busa nining panahon na karon. Niya kami nagpamatuod nga ang among gipamatudan dinhi na sa dapit sa katumanan sa Espiritu Santo. Ug dugang pausab niya na Brad Samuel. Basahon ko ang Salmo sa iyang kapitulo 102 ug ang iyang bersikulo 18 ingon nini ang ato ang makitang pahayag
sa Biblia dugang kini nga pagpamatuod. Kining Biblia ba? Kini sulaton alang sa kaliwatan nga umalabot ug ang katawhan nga pagabuhaton mga daig kang Hiuba. Magadaig kang Kung mao, klaro kayo Brad Samuel nga kini di ang balaan nga kasulatan gisulat kini para sa kaliwatang umalabot. Busa mo kita karon. Tinuod pa na Brad Cesar. Mau kita karon ang nahimong katumanan. Mo magani nga ang PBCM, ang mga ministro sa PBCM nga diin gihatag katungod ni master nga mao mo pasabot. Amo gyud nang ipaagib pinagi sa bala ang kasulatan kay kana mao man ang gisgutan sa Biblia nga para kana sa kaliwatan nga umalabot sumala sa nakitang pahayag nato sa Biblia. Karon, angay natong timan-an Brad Samuel sa dili pa nato tubagon tong ilahang sitas ang Juan 10:30 nga matud pa ni Kristo ako ug ang amahan usara ato nang susihon karon Brad Samuel apan sa dili pa ni ana ato sa ning hisgutan ang kabahin matungod sa Biblia. Kung kita mubasa ba Brad Samuel sa ato ang sistema bitaw sa atong binasahan sa Biblia, ang pagbasa nato sa Biblia Brad Samuel dili ta mo stop diha sa usa lamang kasitas o kapitulo o bersikulo ngano man. Dunay gipakita ang Biblia nga kung mubasa galita sa Biblia kinahanglan nga dili ta diha na lamang na ng bersikulo o kapitulo kundi ang gipakita sa Isaiah 28:13 Brad Samuel unsa bay gipakita sa balaang kasulatan kung kita magbasa sa Biblia. Aniya Brad Cesar, basahon ta ang nakasulat sa Biblia kung ang unsa ang mga pamaagi sa pagbasa lugar sa Biblia niya para atong masundan ang mga makuha nato ang mga kamaturan nga atong gipamatud-an niya sa 13 sa kapitulo 28 inyong patalingugan gingon tungod niini ang pulong ni Hiuba alang kadila mao ang sugo ibabaw sa sugo, sugo ibabaw sa sugo, latid ibabaw sa latid, latid ibabaw sa latid dinhi madyutay, didto madyutay aron sila mangadto og mga hayang og mga bali og hingdakpan o hingbalag-ungan og hingdakpan. Busa ang paagi di ay sa Biblia kung ikaw magpamatud pinasikad sa Biblia, giingon daw dito sa atong nabasa nga dito madyutay, diri madyutay, unya sila mga hayang aron daw mga bli o mga bali og himbaglagungan daw og hindakpan mo kana ang paagi lugar sa pagpamatuod o pagpamatuod lugar nato sa Biblia. Kay kita Brad Samuel kung mupaklit tas Biblia mabidat tayo nga ato yun ang paklion mo ng mga tumba, mga hayang mo nang pasabot sa Biblia nga dinhi madyutay didto madyutay kinahanglan nga dili lang ka diha mobasa sa maong kapitulo o bersikulo kay ang pamaagi sa Biblia kinahanglan nga kita kun magpamatuod kinahanglan nga dili dinhi lang ta ni anang kapitulo o bersikulo kay ang Biblia nagingon dinhi madyutay didto sa madyutay aron makit-an og manghibalag-ungan ang kamatuoran madakpan nato ba ang kamatuoran sumala sa atong makitang pahayag diha sa ibasa ni Brad Samuel. Unya, kung ang tao sab o mapastor ka man, kung ministro ka man, kung diakono ka man o pari ka man o Catholic faith defender ka man, kung dili ka musulti pinasikad sa balaan kasulatan, iwalay kabuntagon ni ana. Kinsaman ang imuhang ranggo unsa man ang imong ranggo mapari ka man mo bispo ka man masanto papa ka man o unsa man ang imong ranggo sa imuhang pagkatawanon kung dili ka mutuman sa balaang kasulatan kung baglahi kag imong pagpamatuod ang gipakita sa Biblia sa Isaiah kapitulo 8 bersikulo 20 usay payag ngadto sa kasubuan ug sa pagpamatuod kung sila dili man nagsulti sumala nining pulunga sa pagkamatuod walay kabuntagon alang kanila. Kung magpamatuod ka og Biblia, mapastor ka man, mapari ka man, mobispo ka man, o masanto papa ka man, o diakono ka man, kung dili ka musulti pinasikad sa balaang kasulatan, wala kay kabuntagon
sumala sa gipakita sa Dios. Busa kung magpamatuod gani ka, kinanglan nakabase sa Biblia, dili kay mag-istorya ka dugang-dugangan nimo ang Biblia. Kay dili na pwede nga imong dugangan ang Biblia kay nakalati ka na nga dili pwedeng dugangan. Di pud nimo dapat kunhuran ang balaang kasulatan na bay mabasa nato Brad Samuel nga dili gud pwede nga dugangan nato ang Biblia. Niya Brad Cesar, ngano nga importante ka na nga may bolohan sa tao kung magpamatuod sila diin ginagamit nila ang Biblia, dili pwede pud nga imong pagadugangan o dili pud nimo pwedeng pagkakuan. Niyaw? Sa Deuteronomio sa iyang kapitulo 12 atong pagabasahon ang kapitulo 12, versikulo 32 gingon din bisan unsang butanga nga gisugo ko kaninyo nga pagabuhaton ninyo dili mo pagadugangan ni pagakunhuran mo usab gikan niini. Busa kun magpamatuod ay kita pinaagi o base sa Biblia mga malnamo nga magsyon dili pud pwede nga ang atong gipamatudan atong dugangan. Dili pud pwede ka na nga atong pagakuhaan sumala sa atong nabasa sa Biblia. Basa ba gani Brad Samuel kani ingon man ka nga dili pwede mutaktak ta sa Biblia ang pinadayag 22. Atong pudwahan ba si Sar kay ako Kinahanglan nga dili Biblia man gyud pwedeng atong gamitan, Brad pagataktakon. Samuel. Niya basahon ta Brad Cesar ang pinadayag no 22. sa iyang kapitulo 22 Versikulo 18 ngatos 19. niya Brad Cesar akong pruibahan ang nakasulat sa Biblia sa akong nang gikaistorya kadina dinhi sa 18-19 sa pinadayag sa iyang kapitulo 22 gingon akong pasidan-an ang tanang magapatalingog sa mga pulong sa propesya niining basahon na. Kung adunay magadugang nining bisan unsa, kaniya igadugang sa Dios ang mga hampak nga gisgutan niining basahona. O kung adunay magataktak og mga pulong gikan sa mga pulong sa basahon niining propesya, pagataktakon sa Dios ang iyang bahin diha sa kahoy nga nagahatag sa kinabuhi ug diha sa balaang syudad nga gisgutan niining basahon. Mo na hinungdan ba Cesar nga kung magpamatuod ta dili gyud pwedeng atong pagakuan ug atong pagadugangan sumala sa atong nabasa sa Biblia. Mao kana ang pamaagi kung magbasa ta sa Biblia busa dili mi ninyo makuno, dili mi ninyo maignorante tungod kay kana amo nang nabasa sa Biblia busa mao manggani nga ang mga ministro sa PBCM ikinsaman makamiman o uban namo magkagsuonan ingon ana ang mga pamaagi nga among gisunod kay mausab kana ang gitudo sa langitod nga matutudlo Divine Master Tomas Eugenio Sr. Nan, unsa pa ba ang dugang natong gipakita sa Biblia, Brad Samuel? Kung kita magpamatuod sa atong kaugalingon, ha? Ang pamaagi nato sumala bitaw sa imong gibasa kanina nga dinhi majutay, dito majutay, kinahanglan nga dili pwede nga diha lang ka stop sa maong kapitulo o bersikulo. Kay ang Biblia mismo, Brad Samuel, sumala sa ikaduhang Timoteo, versikulo 2 o 15, nga ang Biblia nga atong pagbasahon ang bugna nga Biblia, nag-ingon, magpugi ka sa pagpakita sa imong kaugalingon nga nahamutan sa Dios. Usa ka magbubuhat nga walay iga kaulaw, mahibalo nga mubahin-bahin sa pulong sa kamatuoran. Kinahanglan bahin-bahinon nato. Ang pagpamatuod sa Biblia, dili kay mo istap tanta. Kung makabasa ka diha sa Juan 10:30, ako ug aman usara hatagan nimo og konklusyon, wa ka kakahibalo diin nahiusa si Kristo ug ang iyang amahan. Nganong gisulti na ni Kristo matud pa ni Kristo, ako ug akong amahan usara diin mang dapita sila nahimong usa. Mao na ang atong trisapon pag-ayo. Kay ang uban nga nagbasa sa Biblia, Brad Samuel, ila dayong hatagag konklusyon tan-awa Brad mingon din ang taga-Wanis, minguday ng taga-Pentikostal. Tanawag, Brad, klaro kayo nga matud pa ni Kristo, ako ug ang amahan usara. Di wala nila kana gibahin-bahin ang balaang kasulatan. Ang pamaagi sa pagbasa sa Biblia, dili pwede nga muhunong lang ka diha. Kay ang Biblia, Brad Samuel, dili kana ginapos basa gano Brad Samuel ang ikaduhang Timoteo 2:9. Ang Biblia ba
kapuson ba nato sa usalang ka kapitulo o bersikulo? Ang Biblia, Brad Cesar, dili gyud kana ginapos. Dili gyud pwede nga pagbasa mo sa usa ka bersikulo O kapitulo. o kapitulo diso lang dayon kag konklusyon nga mauna sila usana. Dili. Tungod kay ang Biblia dili intaw na ginapos mga magani atong gibasa ang Isaiah sa kapitulo 28:13 nga diri majutay didto majutay og sila mga hayang og hingdakpan o hibalagungan og hingdakpan. Tungod kay mobasa ta dinhi sa daang tugon, mobasa pud ta sa bag-ong tugon. Nga naman tungod kay ang Biblia dili kana ginapos mga malnamo nga magsya niya. 2:9 sa ikadawang Timoteo inyong patalingugan ang maayong balita nga tungod niini ako nagaantos karon og nahimong ginapos matud pa ni Pablo ingog kriminal apan ang pulong sa Dios nga mao tong Biblia dili ginapos. O muna ang Biblia dili di ginapos mo hinungdan nga dili pwede nga pagbasa nimo pananglitan mo ba kasakas 10:30 sa 1 konklusyon dayon kay ang aman og ako usara imo nang konklusyonan nga mo lagi usara gyud ang Dios dili ingon ni ana mga malnamo nga mo nga naman tungod kay ang Biblia wala kana mabilanggo sa usa lamang kasitas tungod kay ang pulong sa Dios nga kining Biblia dili kana ginapos. Mao na ang mga kamatuoran nga gitudlo sa Biblia nga gitudlo sa magtutudlo Divine Master Tomas Eugenio Sr. Busa wala mi naggapos sa Biblia mao magaling nga kung kami mubasa mis Isaias, mubasa mis Roma, mubasa mis Hebrehanon, mubasa mis ikadong Timoteo, mubasa mis Nehemias, mubasa po mi sa unang Korinto. Ingon ana kay ngano ang Biblia nagtugon nga kinahanglan ko magpamatuod ta sa kabatuoran. Kailan bahin-bahino na to ang mga nakasulat sa Biblia. Ingon ana ang mga pamaagi sa mga ministro sa PBCM nga gitudlo kini sa langit to magtutulo Divine Master Tomas Eugenio Sr. Karon ni ata Brad Samuel tungod kay ang Oneness ug ang mga Pentecostal di na sila motuo og tulo ka persona. Di na sila motuo kay para nila walay persona ang Dios. Kay ang Dios daw espiritu. Wa matay supak ana Brad Samuel ka nagtuo masata kay ang tanang mga butang mahimo kana sa Dios. Natun-an na nato walay butang nga dili mahimo sa Dios pero ayaw lansangi ang Biblia. Mao na ang wala masabti sa mga Pentecostal nga mga pastor ug uban nga mga ministro ug sa uban nga mga magwawali diha sa mga wanis pud nga pagtulunan ay lang ikasuko ninyo. Pwede man og mukuan mo refute mo. Oo, hatagan ta mo sa cell number mo. Sa TM 0955113811 usbo na mo. Kung mo padangat mo sa inyo ang mga question o pangutana, ang numero na mo sa TM 0955113811. Pwede mo makasupak na. Tagaan ta mo og katungod sa pagsupak kay lagi na amatay gitawag og freedom of religion na atay kaugalingong katungod sa atong kaugalingong pagtuo. Busa kini ato pong pagtuo, klaruhon po din nato kung naa ba ka susto nga pagtuo. Mo manaro na atong husayon karon ni ata Brad Samuel. Ang Biblia ba nagtudlo ba nga si Jesus na persona ba gyud siya? Oo. Pero dili ni basahon sa mga Pentecostal, dili po nila basahon sa Oneness, kaya ang ila laging pagtuo nga walay persona ang Dios. Pero wala sila makabasa sa balaang kasulatan. Unsa ba ang ato mabasa sa balaang kasulatan? Ang Diyos ba naabay persona si Kristo? Basahon ko ang nakasulat sa Roma sa iyahang kapitulo 5 bersikulo 17 unsay nakapayag dinhi nga ang basahon ko nga Biblia ang New World Translation. Giingon dinhi kay kun sa paglapas sa usa ka tawo ang kamatayon nagmando ingog hari. Pinagi sa maong tao, labi pa kadtong nakadawat sa kadagaya sa dili takus nga kalulot. Og sa walay bayad nga gasa sa pagkamatarong nga magmando ingong mga hari. Diha sa kinabuhi pinaagi sa usa ka persona nga si Kristo. Iyon sa day si Kristo gitawag og persona karon kay persona man si Kristo. Ang pangutana Brad Samuel, si Kristo ba kay gitawag man siya og persona? Ang pangutana,
Muingon man pud ang Pentecostal nga wa man po'y persona ang Dios nga Amahan. Basahon tagapon na Biblia. Dinhi sa Hebrehanon kapitulo 9 bersikulo 24, tan-awon ta kung si Kristo matubang mapud siya sa persona sa Dios. Biblia nga itong pagabasahon, mao gapong Biblia nga akong pagabasahon, ang New World Translation nag-ingon. Hebrehanon 9:24. Naaman po mo yung mga Biblia, kamo mga wanis, kamo mga Pentecostal, basahasan din ninyo. Ayaw bakakin ninyo ang mga tao? Ha? Ayaw pamili sa mga sitas nga haom lang sa inyong doktrina, nga sayop ang inyong paghubad, kana lang Juan 10:30, ato maning klarohon ron, kung diin sila nahiusa ni Kristo ug ang Amahan. Basahon ko ang Hebrehanon 9:24 nag-ingon. Kay si Kristo misulo dili ngadto sa balaang dapit nga hinimog mga kamot, nga maoy hulad sa katinuuran, kundi ngadto sa langit mismo. Aron, Pagpangatubang. aron muatubang sa persona sa Dios. Iunsa day si Kristo, muatubang siya sa persona sa Dios. Kinsa man ang Dios nga gisgutan dinhi, wala lain mao iyang langit tong Amahan. So ang Amahan naa po day persona, pero ang ubang reliyon sama sa Pentecostal, sama sa mga wanis, di sila motuo nga adunay persona ang Dios. Samtang ang Biblia nagpamatuod nga si Kristo usa ka persona ug ang Amahan, ug si Kristo matubang usab sa laing persona nga mao ang langit nung Amahan. Muna nga itong nabasa sa Biblia nga wala na masabti sa uban nga mga pagtulunan sama sa wanis ug sa mga Pentecostal. Nga dili po din nila itudlo gato sa mga membro nila kay ngano man, contradiction man sa ilahang doktrina. Kay di man sila mutuo nga ang Dios na ay persona. Pero klaro kayo nga ang Biblia naghisgot nga si Kristo usa ka persona. Nanunsa pa? Dinhi pa Brad Samuel ato ning bisan kini si Sok Fernandez. Kini si Sok Fernandez unsa ba ang iyang pagpamatuod may tungod sa persona? Aniya kining basahon sa tamdanan sa pagtuong Katoliko by Socrates si Fernandez Imprimatur Ricardo G. Cardinal Vidal, Arsobispo sa Sugbo, dinhi sa pahina 37, gula kini natong June 30, 1991, unsa ang giisgota dinhi nga persona nag-ingon. Ang kahulugan sa persona, ang persona may usa ka pagkamao nga adunay sa labutan. Unsa day kining usa kining persona dunay sa labutan o gawas nung kabubuton o free will. Ang anghel, ang yawa matawag usab og persona sanglid do na may sa labutan. Bisan pa ang mga Katolikong depensor, nagpamatuod sila nga ang persona adunay sa labutan. Kumo kay si Kristo tao, kumo si Kristo dunay sa labutan, si Kristo gitawag usab og persona. Sumala sa mabasa nato sa Biblia. Ingon ana ang ato ang nakitang payag sa Biblia. Tinaw kayo Brad Samuel nga wa ta magtumo-tumo dinhi kay gibasa gyud nato ang Biblia nga walay kapin, walay sobra o wala po'y pagkulang busa kamong mga Pentecostal nga mga membro diha. Ayaw in taon magtuo ana inyong mga ministro, inyong mga pastor, mga diakono ninyo nga ila mong gilimdan nga ang Dios usara. Wa tay supak diha Brad Samuel. Usa nga naman kay ang pagpaila sa Dios wala na bilanggo sa usa ka pagpaila sa kapanahon. Tulo ka dagkong panahon ang gipakita sa Biblia. Sa unang kapanahonan kinsa ang nagpaila nga Dios? Nga usa lang ang Dios nga gipaila kanhi sa panahong Israel, mao ang Amahan. Sa panahon sa Amahan nga mao si Jehova, dili pwede nga mag-ila kag lain Dios mamangani nga giingon din na usa lang ang Amahan. Nga mao ang ginikana sa tanang mga butang, dili pwede nga mag-ila kapag lain. Sa panahon sa Israel, usa lang ang Dios. Karon ang pangutana. Sa ikaduhang panahon, sa panahon sa atong Ginoong Kristo, di po pwede mag-ilaka og lain pong Dios. Kaya ang gipaila usab sa ikaduhang kapanahonan si Kristo, Dios sumala sa Biblia. Gawas lang po sa ubang mga reliyon, kaya naabang po atong mga higala nga Iglesia ni Kristo ni Manalo, di man na sila mutuo nga si Kristo Dios, ila po ng pagtuo. Kaya naamatay freedom of religion.
Pero dako kayo ang gipakita sa Biblia nga si Kristo dakong Dios ug manluluwas. Busa sa panahon Kristiyano sa ikaduhang panahon, di pwede magilakag lain Dios. Ha? Dili pwede. Ingon ana ang gipakita sa Biblia. Panahon ni Kristo usa lang. Di pwede nga mangita kapag lain. Panahon usab sa Espiritu Santo, di sa pwede nga magila po kag laing Dios. Kay ni ana mas tas ikatulo. Kung kinsa ang gipaila kay Espiritu Santo, mao na tuhoy. Pero kini among gipaila kun dili tuhuan, walay sapayan. Ang importante lamang nga among katudlo diha kaninyo ang katumanan sa Espiritu Santo sa ikatulong persona sa Dios. Kay Biblia nakiskot man og persona. Kung ang among magtutudlo gipaila namo nga mo ang Dios nga Espiritu Santo katumanan, dili mi nagbutang-butang na mismo si Kristo mao'y nagsaad sa Espiritu Santo nga mao'y mupuli niya sumala sa Juan 14 bersikulo 25 ngadto sa 26 nga ang Biblia nga atong pagbasahon mao ang pulong sa Dios. Klaro ko na sa Biblia, mga higala magkaisunan, buino ni Brad Samuel. Basa ragod ang Juan 10:30 Brad Samuel, giunsa nila kini pagsabot sa mga Juanes o sa mga Pentekostal? O niya lugar ta Brad Cesar sa kanang climax sa atong tumong ba sa atong yung paggisgot nga mahitungod nini nga giingon lugar sa mga Juanes Pentekostal. or Pentekostal nga matud pa nila nakangkursyon sila nga usa ra gyud ang Dios gumikan kay matud Si Kristo pa, ang amahan usara daw. pa daw sa Matud pa nga nila. Gistayta. Oo, ang amahan. Mabasa si man Kristo. po. Oo. Mabasa man na to. Atong Basa, basahon. Brad Samuel, gani? Sa G30, pero ang ilang pagsabot mo oy nasayop o nasaypan lang nila kining si Tasa Oo, Brad Cesar niya. Kay ato man gining sige. mapamatudan. Ya, atong basahon. Sige. Ako matud pas G30 ug ang amahan usara. Konklusyon dayon ngingon dayon Tanawa. nga mao lagi Brad. Ingon mo ang Dios tulo ka persona. Pero kung si Kristo atong sundan, ingos Kristo, ako ug ang amahan usara ka. Kini pagkaistorya ni Kristo, nagisgot kay kanig usara gyud ang Dios. Sama ba pananglitan mga malnamo nga magsunan? Akong sampol. Kay sa atong gihatag na niya paghulagway, ang Dios kanang kun usa man wala man lugar mi musupak kun usara ka Dios Sa panahon, sa panahon. na Oo, nga, ang mao ang pagpadayag sa nagpaila. Dios dunay tulo kadagkong panahon sa pagpadayag nga din una ang amahan lahi ang amahan lahi pod ang anak nga mao si Kristo lahi pod ang Espiritu Santo kun ngano nga ingon mo nga Dios usara tod kay ang pulong ang pulong nga Dios usara ang kagahom na sa matag persona nga naa lugar sa kahimtang lugar sa Dios gahom na kun ato kanang susihon sa mga bas mayor. Ang mayor sa Cebu City puti nagana pero nganong usara man yun ang mayor. Ingon ni ana mga malnamo nga musyan. Sa panahon na. Nga wala na nabahin ang Biblia sa tulo kadagkong panahon wala na mausa sa pagpadayag sa Dios. Kay ato ganing hisgutan Brad Samuel, ang ubang reliyon maingon man wa may pangalan ang Dios, pero klaro man na nato maging Domingo ato man nagipaila nga kanya-kanya sila dunay tagsa-tagsa ka pangalan. Kinsa ba pangalan sa man Brad Samuel sumala sa Biblia? Ya, Sa ako ganing Brad Samuel. sa basisa sa dili pa nato ni Tubagon, ang Juan 10:30. pagtubag ng G30 kung miingon mo nga walay ngalang Dios na Amahan. niya Segregate ka na mga hikalag mga kaigsuonan nagpaila ang amahan para mailhan na to. sa sinugdan ang amahan wala ka na nagpaila kay ni Adiaw ako ta basahon ba si Saro kay ila man ang gikuha god nga gingon nila nga ang amahan kuno walay ngalan sa pinasugdan wala sila nagpaila tungod kay ang amahan nga Di pa man Dios panahon to na dili pa nagpaila man niya siya. nagtago o nagtakuban siya niya basahon na to 45:15 sa Isayas sa pagkamatuod ikaw mao usa ka Dios nga nagatago sa imong kaugalingon o Dios sa Israel ang manluluwas tungod kay wala man siya magpaila nagtago man siya di ba pero sa dihang nagpaila siya niya wala bay ngalan nga gihatag niya nga para sa diyang nagpaila na siya sa mga tao naa sa 64 sa Isayas sa bersikulo 8 inyong patalinghugan mga mahal namo nga makaigsunan ingon ini nga naay ngalan ang Dios nga mao ang amahan gingon apan karon o Hiuba ikaw mao ang among amahan kami yuta nga kulunon ug ikaw mao ang among magkukulon ug kaming tanan binuhat man sa imong kamot dunay ngalan day ang amahan nga Dios pa Cesar ang ngalan sa man nga mo nga gihatag niya mao si Hiuba pero kanang bang Hiuba nga iyang gingon mo Ngalan bigod na niya. mao bigod niya ang iyang ngalan ni
akong pruibahan gyapon. Sa Isaiah siyang kapitulo 42, versikulo 8 inyong patalingugan mga malnamo nga mga igsunan, ako mao siyuba kini, mao ang akong ngalan ug ang akong himaya dili nako igatag sa uban ni ang akong pagdaig sa mga linilok nga mga larawan. Busa nagpasabot nga ang ngalan diya sa Dios nga mao ang Amahan, mao di ay si Jehova sumala sa atong nabasa sa Biblia. O bisan mismo si Jehovah Brad Samuel nga amahan, siya gyud mismo nag-ingon, mamaw gyud na ako ngalan. Basahon ko ang dugang pruibanan na Brad Samuel, ang nakasulat si Jeremias kapitulo 16 versikulo 21 unsay naka basa nato din giingon din yo. Busa di akaron sila pahibaluon ko. Matud pa ni Jehova, nining makausapa sila pahibaluon ko sa akong kamot og sa akong kusog og sila mahimo nga ang akong ngalan mao si Jehova. Mismo si Jehova nag-angkon gyud na nga mao gyud na iyang pangalan. Unya nganong miingon mo mga Pentecostal ug Wanis nga ang Dios walay pangalan? Nga gilain-lain kana. Si Kristo naman ba Samuel? Si Kristo ba do na ba? Si Kristo ba nga anak sa amahan? Nga abapod siya pangalan sumala sa Roma 1:4 Brad Samuel. Na Brad Cesar, basahon ta lang ang Biblia Brad Cesar aron dili ingon nga matud pa nagbinaba ta sa pagsulti. Kung ingon ta nga si Kristo naghangalan ta Kristo, kana mao kanay tinuod tud kay kana mapuribahan kana sa Biblia. Sa Roma sa kapitulo 1 bersikulo 4 inyong patalingugan ug uban sa gahom gipaila nga anak sa Dios sumala sa espiritu nga balaan pinaagi siyang pagabanaw gikan sa mga patay si Hesukristo nga atong Ginoo. Kinsa si Hesukristo? Anak sa Dios. Di naduha na ang ngalan sa amahan Jehova, ang ngalan sa anak si Kristo. Dugangan pa nato Brad Samuel. Ilista po ninyo mga Wanis ug Pentecostal. Ang unang Juan kapitulo 1 bersikulo 3 ingon ini ang dugang natong pahayag kalabot sa anak sa Dios. Unsa ba gingon dinhi? Kadtong among nakita kinsay nagpamatud-an ni si Apostol Juan. Kadtong among nakita kinsa may lang nakita si Kristo. Og nadungog among gimantala kinsay lang gimantala si Kristo. Gimantala usab kaninyo aron kamo usab makabaton sa pakigambitay uban kanamo. Og ang atong pakigambitay maoy pakigambitay uban sa amahan. Nagisgot na ha. O sa iyang anak nga si Hesukristo. Duha man lagi ni mga Pentecostal, mga Wanis, nga mingon man mo nga si Kristo ug amahan usara. Oy naunsa may taon mo. Bahin-bahin na po ninyo yung taon ang Biblia pagbasa. Oy, ang nakadaot mangod ninyo mga pastor, mga ministro, og mga liman og unsa pa diha diakono ang iyong ranggo. Bahin-bahin na ang Biblia, kaya ang Biblia wa maghisgot o usalang kakapitulo o bersikulo. Kundi ang Biblia nag-ingon, nga kinanglan, nga bahin-bahinon ninyo, kaya Biblia dili na ginapos, dito majutay, dinhi majutay. Dili kay mo istap na mo sa usa kasitas. Nya inyo na yung konklusyonan, aron moaom sa inyong doktrina, mo manipirisa sa nagbasa sa Biblia. Ayaw, Nya dagharabang nalinglang nga mga tao, dagharabang nalinglang nga mga membro nila. Unya in taon pod ang mga membro nila wa po'y kalibutan kay di pod mamasa sa Biblia, maghuwat nag unsay tudlo sa pastor, maghuwat nag unsay tudlo sa pare, maghuwat nag unsay tudlo sa kanang gitawag og mga Katolik pitipider, maghuwat nag unsay tudlo pod sa mga liman o sa mga ministro. Dili ingon ana oy. Klaruhon ninyo ang pagpasabot ngadtos mga tao. Dunay kanya-kanyang pangalan. Ang amahan, lahi pud ang anak. Ayog na mga Pentecostal nga usa lang. Kung mo kay nakabasa mo sa Juan 10:30 nga ako nga man usara, gikonklusyonan ninyo nga usa, pero ato ning gawas pa Brad Cesar Samuel. Gawas pa Brad Cesar. Diin ba? Sige. Gawas pa Brad Cesar sumalas Biblia ang amahan pod. Kung nagisgot man ta kagani persona po na kay si Kristo mga tubang gud ngadto sa langit sa persona sa Dios. Usa ang aman persona po na tun kay tao kana siya sa kahimtang.
Nabatay prueba na mga mahal namo nga magsiyon. Basahon ko ang prueba aron sa paghatag og ebidensya nga ang amahan persona kana nga mao kanang Dios nga mao siya ba niya. Basahon ko ang nakasulat sa Exodo siyang kapitulo 15 versikulo 3 inyo kining patalinghugan mga mahal namo nga mga kaigsunan bisag sugutas 2 gingon siya ba mao ang akong kalig-on ug nahimo nga akong kaluwasan kini mo nga akong Dios ug ako magadayeg kaniya ang Dios sa akong amahan nga igapataas ko siya ba maoy tao sa panggubatan siya ba mao ang iyang ngalan busak kanidi ang amahan Persona sa persona po na kay kana tao siya sa kaimtang sa pagbasa ni Brad Cesar ang persona pulong persona naa kanay salabutan sumala pa sa atong gibasa Pero dugangan pa nato, Brad Samuel, ang sitas. Kaya nag-ingon man din ni Bajuta dito, Bajuta. Dugangan pa na nako, Brad Samuel. Kaya ng uban mga reliyon, nga maingon sila, nga amahan dili persona. Basahon ko. Wa ba'y nakakita sa amahan? Sa pinasugdan, wa siya magpaila. Pero dili sa tanang panahon, nga amahan wala magpaila. tinuod ka na Nagpaila sab na siya. Ang ila mong gibasa, dito man sila miungot sa amahan, nga wa pa magpaila. tinuod ka na Pero sa diha nga nagpaila na, di nila basahon kay musango man dito nga ang Dios wala magpaila, wala pangala dili makita. Mo man na problema. Pero pangutan-on ta ang Biblia, wa bay nakakita sa man. Mo man wa ninyo masabti. Kamo mga Pentecostal o mga Wanis, klaro ninyo pagbasa ang Biblia, wa ba mapakita ang man? Wa bay nakakita sa man? Mo na dakong pangutana. Bay basahon ko ang Biblia. Kaya nag-ingon man ang kasulatan nga kung magpamatuod mo, pinaagi sa mga nakasulat sa Biblia. O na, ilista ninyo mga wanis, mga pastor, mga ministro, o diha sa Pentecostal nga mga magwawali. Exodo 26. Ato masahon, Exodo 20, nga versikulo 6, unsay pahayag din. Wa ba nakakita sa amahan? Sa una, wala magpakita, wala magpaila. Kaya dito sa kang Moises, nag-istorya siya sa kang Moises, wa man to siya nagpaila, niingon man to, igna lang, nga ako, mao ako. Pero dili sa tanang panahon, nga ang Diyos wala magpaila, katod atong gibasa ni Brad Samuel, wala ito magpaila. Mao man ay problema ninyo God, kay mo-stop man God mo sa usa ka kapitulo o bersikulo, di man ninyo bahin-bahinon ang pagpasabot sa Biblia gatos mga tao. Mo man ang diferensya ninyo ngano man wa mo'y sakto magtutudlo, wa mo'y Espiritu Santo nga nagtudlo da ninyo nga aron kamo dunay kaalab o kahibalo pinasikat sa balaang kasulatan. Mo na ang diferensya nila Brad Samuel. Basahon ko, wa bagyod tao nga nakita sa man. Atong basahon ang Exodo kapitulo 20 bersikulo 6 nag-ingon. Gingon din niya, og nagapakita ako sa may gugmaong kalulot alang sa linibo kanila nga naigugma kanako og nagbantay sa akong sugo. Naamalagi. Nagpakita siya sa mga nilibo. Pero dugangan ta, Brad Samuel, basaha Brad Samuel ang nakasulat sa Exodo kapitulo 24 versikulo 9-11 na abay mga tao nga nakakita ultimo sab si Moises, si Abio ug si Aaron, nakakita ba sila sa Dios bisan pa gani ang uban pa nga kauban nila ni Moises ug si Nadab ug si Abio ug si Aaron na aba pila ba kabuok ang nakakita sa Dios Brad Samuel sa Israel? Brad Cesar, sa atong gibasa o sa gibasa ni mo Brad Cesar, bastante naman dato kay siya mo anang linibo nga nakakita lugar sa Dios. Dugang nga pa na to. Agidugang pagyud niya o kinsa kanang mga tawhana kay linibo man to. Nabay mga tao nga ginganlan nga mao gyud nagpakakita sa Dios. Niya, basahon ko. Sa Exodo siyang kapitulo 24 bersikulo 9 hangtod sa 11 atong ipadayon sa pagbasa og mitunga si Moises og si Aaron, si Nadab og si Abio og ang kapituan sa mga ansyano sa Israel. Og nakakita sila sa Dios sa Israel og diha sa ubos sa iyang mga tiil ang daw ingon sa usa ka salog nga safiro og daw sama sa langit gayud sa iyang katinaw. Ug wala siniya patuyura ang iyang kamot sa ibabaw sa mga pangulo sa mga anak sa Israel og nakita sila sa Dios og nakakita sila sa Dios og
na nagpangaon sila og na nagpanginom. Busa sa atong natagad ba si Sar ang nakakita? Naabay nakakita Sila sa si amahan? Moises, o si diyang mitungas si Moises sa ngadto si Moises nitungas sila si Aaron, si Nadab, si Abyo o ang kapituan sa mga ansyano sa Israel. Kini sila mo'y nagpakakita sa Dios sumala sa atong nabasa sa Biblia. O nakita am lagi. Sa pinasugdan, wa pa magpakita. Unya, diara de kamuungot. Kamu mga Pentekostal. O mga wanis. Dito sa wa pa magpaila. Pero ayaw lansangi ang Biblia. Ha? Klaro na to. Ang pagtuon niyo sa Biblia, klaro na to. Wa bisupak. Nga ang Diyos, pwedeng dili magpakita. Pwede siyang mag-espiritu. Kay mahimo sa Diyos ang tanang butang. Tinuod ka na. Pero kung imo hang lansangan nga ang Diyos di makita, idiha mo supak yun nimo. Sayop. Kay naay Biblia nga nagtugan nga ang Diyos nagpakita bisan si Nadab ug Abiyo ug si Moises ug si tinta ka mga ansyano nakakita sila sa Diyos nga amahan. Si 34 sila ka buok. Nya nga mingon mo nga ang Diyos di makita. Samtang ang Biblia nag-ingon nga ang Diyos nakita ni Moises, ni Nadab ug Abiyo ug ang si tinta ka mga ansyano, 74 sila tanan. Ayog lang sa ang Biblia ba? Mo man ay diferensya sa nagbasa sa Biblia god. Kay inyo magulasangan ang Biblia. Di man mo makamao mo bahin-bahin, inyo manggapuso ang Biblia. Ang Biblia nagingon, dili gidapos ang Biblia nga ngano inyo manggapuso na sa usalang ka kapitulo bersikulo. Noon sa man taon mo Beyon sa pa si Isaias, pangutanon ta si Isaias, nakakita ba si Isaias? Pangutanon ta si Isaias. Basa Isaias 6 bersikulo 9 ingon. Sa tuig sa pagkamatay ni Hari Uzias, nakita ko ang Ginoo nga naglingkod sa usa ka trono hataas og tinuboy ug ang iyang mga sapot nakapuno sa templo. Nakakita lagi si Isaias. May tag naingon, wa ko kakita sa Ginoo. May tag-ingon anang statement sa Biblia. Nag-ingon man ang Biblia, nakita ko ang Ginoo. Kanang nakita, dili ba makita? Klaruhan niya yung utok po doy. Klaruhan niyo pagsabot ang Biblia. Sa wa pa mapakita ang amahan, pwede. Kay wa pa nagpakita sa pinasugdan. Pero sa diya nga nagpakita, nganon di man mumuto. Mo man already diferensya gud ninyo god. Kay lansangan man gud ninyo ang Biblia. Aron muhaom sa inyong doktrina. Di ba gibakakan niyo inyong mga membro? Wa mo magsulti sa kamaturan? Ang PBCM way lipod-lipod, way karukadlok sa pagtugaan sa kamaturan. Kay dili na panahon karon sa pagtago-tago pa sa kamaturan. Kinahanglan ipadayag na ang kamaturan nini mga panahon na mamangani ang mga ministro ni Master. Maisugod nga mo pamatuod, nga way karukadlok, nga matubag sa bisang kinsa pa, nga mga magwawali sa Biblia. Mo ni klaro ang pagkasulti. Di bimalisang kinsa pa ng mga tarpulano pa na diha nga nagbasa sa Biblia, tigiun ta, awayon ta ang pagsabot sa Biblia. Di ta mag-away pinasikat sa kumo o patid-patid, kundi pinasikat sa balaang kasulatan. Yung na, ayaw pag-ingon nga, Diyos di makita, pagklaro po mo Nga naman lagi, nabasa man lagi na. Gusa din nita sa 1 Gis 30, Brad Samuel, kaya mo man ni ang dugukan na to. Kining 1 Gis 30, basahon tani mga Pentekostal o Guanis, wa man gud mo makasabot ani God. Kadihara man gud mo para sa 30. Di man ninyo sugdon pagbasa kung sa hinungdan ngano si Kristo dayon, ako gaman usara, diin sila ni usa. Mao man wa masabti ninyo God. Mingon man si Kristo, ako gaman usara, why naingnan? Naingnan nganong ni usa sila. Diin man sila ni usa. Basahon ko ang inyong sitas. Ang Juan Gis 30, wa mo gud ninyo ni masabti gud kay ang inyo diar mamgud mo 30 gud. Sugdo na to pagbasa unsay hinungdan ngano nga si Kristo nag-ingon, ako og ang Aman usara. Diin sila nay usa. Mo man wa masabti ninyo mga Pentekostal o Guanes, bisan pa sa ubang mga relihiyon, wa na sila makasabot Kana nagtuo nga usara ang Dios. Watay supak lagi. Usa sa unang panahon sa amahan. Usa, di pwede mo adto ka sa laing mga Dios-Dios. Panahon ni Kristo, dihapo ka kag Kristo. Kay siya, Dios po sumala sa ato mabas papos Biblia. Kadaghanan ng mga sitas anaa.
Pero ang ubang reliyon di man pud mo to, nailam na katungod kay namatay freedom lagi of religion. Di ta mapugo, di nato na sila mapugos Brad Samuel kay ilam po ng katungod. Pero ang husay diha si Kristo Dios. Dakong Dios ug manluluwas dili gamay nga Dios. Karon yata sa Juan 10:30. Ilang giputol ni. Giputol nila pagsabot Brad Samuel. Ang imong gibasa ganina Brad Samuel ang 30 lang. Nag-ingon Kristo ako ug aman usara. Wa man ninyo i-context ba? Ipataas pagbasa ug usay hinungdan ana. Kay di man na kay ditsok ka ditos 30. Mubasa kas pinasugdan. Basahon ko ha. Ato din ta sa Juan 10:30 dito tahunong. Kay mao man ni ilang gilansangan magud nila ang pagsabot sa Biblia god. Dari ta sa Juan kapitulo 10 bersikulo 14 kay kinigod nga sistemahan nagpuro kabildo magud ni si Kristo manggod nagpaila magud ni siya nga siya mao ang anak sa Dios pero ang mga Hudiyo ba wa magud mutuo ani. Basahon ko gani ang 14 para mulapos ta dayon dito 30 ngatos 33 nag-ingon. Kay giputol-putol magud nila pagsabot ng Biblia Brad Samuel. Tinuod ka na, Brad Cesar? Di magud ni ang ila magud ang musibo bitaw sila doktrina. Diha gyud na sila putlong gyud na nila na pero wa nila sugda pagsugod nganong ingon ana ang daggan sa istorya nganong ingon Kristo ako ug aman usara. Basahon ko una ang 14. Unsa bay giingon dinhi ni Kristo? Kay ato na lang ni dito Brad Samuel kay ngano taas magud atong sugdon diri sa kapitulo 10 bersikulo 1 lakto tas 14 kay niya man ang climax may ato ang pangitaon na dinyo iingos Kristo ako mao ang maayong magbalantay sa mga karniro matupan ni Kristo ako nakaila sa ako og ang mga ako nakaila nako matupan ni Kristo ha sa 15 maingon nga ang amahan nakaila kanako og ako nakaila sa amahan og ihalad ko ang akong kinabuhi sa pagpakamatay alang sa mga karniro. Dayon dito dayon ta sa 21 aron madritso na to Brad Samuel. Kay taas mo kun ni ato ni basahon. Nagingon dinhi sa bersikulo 25 ilapos tas 23 na yan. Og kanila mitubag si Jesus nga nag-ingon. Gitug-anan ko nabitaw kamo, apan wala kamo managpanuo. Nga to ang mga Hudiyo ba, gitug-anan sila ni Kristo. Nag-ingon dayon dari. Ang mga buhat nga akong ginahimo, matupan ni Kristo, nga ngalan sa akong amahan. Kini nagapamatuod may tungod kanako. Apan, kamo wala managpanuo. Ito ba mga Hudiyo ba, nga kabildo ni Kristo Apan kamo wala man nagpanuo tungod kay kamo kinsa man ang kamo giadresan ang mga Hudiyo nga wala nga dili magtotoo dili man kauban sa akong mga karniro ang akong mga karniro nagapatilingog sa akong tingog og ako nakaila kanila og sila na nagsunod kanako kaya katudang gipasabot ti Kristo ngatos mga Hudiyo wa daw sila makaila sa mga karniro apan si Kristo nakaila sa mga karniro. Nag-iyon ang ako mga karniro nagapatilingog sa akong tingog og ako nakaila kanila og sila nagasunod kanako matupan ni Kristo kabahin kini sa mga karniro og yatagan ko sila kinabuhing dayon og sila dili gayud malaglag og walay bisang kinsa nga makaagaw kanila gikan sa akong mga kamot katong mga karniro Nag-ingon dahil 29 ang akong amahan nga maoy naghatag kanila. Ang amahan daw maoy naghatag ngadto kang Kristo sa mga karnero. Nganhi kanako siya labing dako sa tanan. Og walay bisang kinsa nga makahimo sa pag-agaw kanila ngadto ba sa mga karnero ba? Gikan sa kamot sa amahan. Sa 30 nag-ingon dayon, ako og ang amahan usara. 31 na yun. Unya ang mga Hudiyo namunit usab og mga bato aron ilang ilabay kaniya sa pagpatay kaniya. Nasuko ang mga Hudiyo. Labayon unta sa Kristo, namunit sila mga bato aron ilabay unta ngadto kang Kristo.
aron mapatay nila Kristo. 32 nag-ingon. O kanila si Jesus mitumag nga nag-ingon. Gipakitaan ko kamog daghang mga mayong buhat gikan sa amahan. Unsa ba niining mga buhata nga hinungdan nga tungod diini inyo akong pagabaton? 33 nag-ingon. Kaniya mitubag ang mga Hudiyo nga nag-ingon, batuon ikaw namo dili tungod sa imong pagbuhat og maayo, kundili tungod sa pagpasipala batok sa Dios kay ikaw nagpaka-Dios nga tao karaman unta. So nining puntuha, ang kaasuyan ini ayog putlan ninyo pagbasa ang Biblia. Nga diha na mo maungot sa Juan 10:30, ang istorya ani ba, ang iming sa istorya ba, ang kasaysayan sa istorya, kini si Kristo na kigatubang sa mga Hudiyo. Unya, sa diha nga natubang niya ang mga Hudiyo nga dili magtotoo, nagisgot si Kristo og mga karnero. Ha? Unsay sulti ni Kristo? Apan kamo wala man nagpanuo. Tungod kay kamo dili man kauban sa ako mga karnero. Ang ako mga karnero nagpatilingog sa akong tingog ug ako nakaila kanila og sila nagsunod kanako. Nagisgot si Kristo og karnero. Kinsa man ang naghatag sa mga karnero ngadto kang Kristo? Ang amahan. Karon sa diha nga si Kristo nag-ingon, ako mao ang maayong magbalantay sa mga karnero. Naghalad si Kristo sa alang sa pagpakamatay sa mga karnero. Mao na ang kasaysayan sa istorya diha. Si Kristo wala siya magpanuko. Andam siya magpakamatay sa mga karnero ug ang kadto mga karnero dili makabaton si Kristo karnero kun dili gihatag sa aman ngadto kaniya. Mo hinungdan nga si Kristo nakabato ang karnero. Unya nag-ingon dayon si Kristo, ako ug akong amahan usara. Diin man sila naiusa. Naiusa sila diha sa pagbantay sa karnero. Dili kay ang amahan ug si Kristo usara. Usara ka Usa sila sa pagbantay sa karnero kay nakabaton si Kristo ug mga karnero tungod kay ang mga karnero gihatag ngadto sa iyang langitnong aman. Duha ni ana na ang kanang diha sa istorya, duha ang amahan ug si Kristo. Unya nga numingon man mo nga usara. Usa sila sa pagbantay sa karnero kay dili makabaton si Kristo ug mga karnero kun wala ang amahan. Pero atong usisahon Brad Samuel, unsa ba kining mga karnero nga diin gitugyan sa amahan ngadto kang Kristo? Unsa ba ni? Literal ba ni nga karnero? Basa Brad Samuel lagi sikit. Brad Cesar, kanang mga karnero nga gitugyan sa man ngadto ni Kristo, nga mao hinungdan nga naghiusa sila tungod ni anang mga karnero nga ana ni Kristo, tungod kay kanang karneroha gihatag kana sa iyang amahan. Nga kuno sa po ng karnero nga gihatag sa man ngadto kang Kristo nga kana gitugyan ni Kristo gikan sa iyang amahan niya sa Ezekiel sa iyang kapitulo 34, inyong patalinghugan mga mahal na mo nga makaigsunan. Unya, versikulo 31 ang atong pagabasahon sa Biblia, mga mahal na mo mga kaigsunan, inyong patalinghugan matud pa sa atong mabasa sa Biblia. Ug kamo matud pa ug kamo nga akong mga karnero sa versikulo 31 ni, ang mga karnero sa akong sibsibanan mga tao man, ug ako mao ang inyong Dios, nagiingon ang Ginoong Jehova. Busa diyan karnero nga gitugyan sa man ngadto kang Kristo nga mao hinungdan nga nagkahiusa sila, pinaagi na ng mga karnero nga gitugyan sa man ngadto kang Kristo. Mga tao di ay kana ang buot gipasabot sumala sa Biblia. Ang gipasabot ay nga mga karnero nga diha naiusa ang amahan og si Kristo, mga karnero, mga tao ay na sumala sa gipasabot sa Biblia ba itong mga tinunan ni Kristo, mga ni Kristo, ang ako mga karnero nakailan ako, apan kamo wala man nagpakaila sa ako mga karnero. Nga naman, di man magtotoo itong mga Hudiyo. Naklaro niyo, nagets ninyo, mga Pentikostal o mga Wanis. Siya ropod, oy, unsam na ninyo inyong utok, di mo kamaong musabot. Ha? Nga nung dili yun mismo, si Kristo o ang aman usa. Ay probanta sa Biblia, Brad Samuel. Juan 3:16, Brad Samuel, balikon tani aron masilsil ni sa alimpatakan sa mga pastor ug ministro sa mga Pentikostal ug sa mga Wanis. Be, ang amahan ug si Kristo usara ba? Be, wa ba magisgot og duha? Be. Diya, Brad Cesar,
Basaw na to ang Juan 3:16 kung kining sitasa naghisgot bag usa lang. Niyaw? Sa 3:16 sa Juan gingon, kay gigugma gayud sa Dios ang kalibutan nga tungod ni ana gihatag niya ang iyang bugtong anak kaysa naghatag ang Dios ha kay gigugma man sa Dios ang kalibutan ug tungod ni ana iyang gihatag ang iyang bugtong anak nga matud pa aron ang tanan nga musalig kaniya nga dos anak dili malaglag kundi may kinabuhing dayon. Unsa si Unay Kristo? naghatag, tungod gihatag siya sa bugtong ka sa Dios. Oo, nga amahan. Sa Dios katong amahan nga Dios. Lain ang naghatag, lain ang gihatag. Oo. Unya asa man dapita na nausara. Uy, naunsa man taon mo, oy. Ha? Be, dugangan pa ta. Si Kristo, sawa pa siya magbaton og lawas. Unsa ba ang gipakita sa Biblia? Uba na ba siya siyang amahan? Uba na. Yeah. Juan 17:5, Brad Samuel, basaha. Ya, Brad Cesar, basahon ta aron maklaro nga wala gyud ni sila, dili gyud na tinuod nga ilang pagtuong usara gyud. Oo. Ngano man, tungod kay sa pinasugdan, sa wala pa matukod ang kalibutan, kanang Si nagkiguba Kristo, na ang Dios. Ang Kristo, diin mas Kristo, sa wala pa ang kalibutan. Diya na ang Kristo, Brad Cesar. May basaha. Nihaw, 17:5 inyong patalingugan sa Juan, gingon, ug karon amahan, pasidunggi ako matod pa ni Kristo, diha uban gayud kanimo ni ni anang kadungganan nga gihuptan ko ba kani adto matod pa ni Kristo Sa uban kanimo sa wala pa ang kalibutan busa kanang gingon di ay matod pa Wa pa ang kalibutan, din si Kristo. kalibutan nakauba na sa amahan si Kristo. Nya, wa pa ang kalibutan ha? Diya na si Kristo. Uy, naunsa man tao mo mga pastor sa Pentecostal o Guanis, di unsa man ninyo pagsabot ang Biblia? Ha? Unsa pa? Ang daang tugon, basahon ta. Wa pa mataos Kristo naghisgot na og anak. Unsa may mabasa na to? Pastor, ilista, Proverbio 8, versikulo 22, ngadto sa 30 nag-ingon. Si Jehovah nagbaton kanako sa sinugdan sa iyang dalan, una pa sa iyang mga buhat kanhi. Ako gipahamutang sa itaas gikan pa sa walay katapusan sukat sa sinugdan. Sa wala pa ang yuta, palagi ang kalibutan ba? Sa diha nga wala pa'y kahiladman. Ako nahimugso na. Kita mo na. Sa diha nga wala pa'y mga tubod nga madagayaon sa tubig. Sa wala pa mapahimutang ang mga bukid. Sa wala pa ang kabungturan. Ako nahimugso na. Samtang nga wala pa niya mabuhat ang yuta, ni ang kapatagan, ni ang sinugdan. Sa abog sa kalibutan, sa diha nga gitukod niya ang kalangitan, didto nako. Klaro ana, sa gipahamutang niya ang usa ka lingin ibabaw sa naong sa kahiladman. Sa diha nga gihimo niyang malig-on ang kalangitan sa kahitasan. Sa diha nga ang mga tuburan sa kahiladman nahimong mabaskog. Sa diha nga gihatag niya ang dagat ang iyang utlanan nga ang mga tubig dili maglapas sa iyang sugo. Sa diha nga iyang gilaraw ang mga patukuranan sa yuta, unya ako didto tupad kaniya. Kita mo na, ingon sa usa ka batid nga magbubuhat, og ako sa matag adlaw maoy kahimuot niya, nagakalipay sa kanunay sa iyang atubangan, nagakalipay sa iyang puloy-anang yuta, og ang akong kahimuot dito uban sa mga anak sa mga tao. Ha? Klaro kayo, Brad Samuel, nga sa wapa di ay ang kalibutan, dito na si Kristo tupad kaniya sa amahan. Unya, asa man dapita nga maingon, ang mga wanis o mga Pentecostal nga si Kristo o ang amahan usara. Nga wa pa gani matukod ang kalibutan, dito na si Kristo tupad sa amahan. Noong sa may taon ning sa man yung pagsabot ng Biblia taon, may tupad,
may naapoy gituparan Be, ang amahan. Kolosas 1:15 Brad Samuel 18. Unsa pay dugang natong pakitang pay sa Biblia. Ang amahan o si Kristo usar ba? Kay gilansangan man nila ang Juan 10:30. Wa man sila kasabot ug diin ay usa si Kristo gaman usa sila sa pagbantay sa karnero. Nga ang mga karnero mga tao sumala sa Biblia. Pero giyon sa pagsabot sa mga Juanes o sa mga Pentecostal, usara kuno si Huba og si Kristo. Doon sa mo? Be, usara ba? Dugangan tabla sa amin. Niya Brad Cesar, dugangan nato ang nakasulat sa Kolosas Biblia, 1:15 Kolosas 18. sa Kolosas 1:15 gingon. Siya mao ang dagway sa dili makita nga Dios, ang panganay sa tibok nga kabuhatan si Kristo man Kay pinaagi kaniya gibuhat ang tanang mga butang. Diha sa langit ug dinhi sa yuta, makita ug dili makita, mga lingkuranan, ngarianon, o gagahom, o pamunuan, o pagbulutan, ang tanang mga butang gibuhat pinaagi kaniya ug alang kaniya. Siya matud pa mauna sa wala pa ang tanang mga butang. Ug diha kaniya ang tanang mga butang gipatapot. Siya kinsa ning siya mao ang ulo sa lawas nga mao ang iglesia. Siya mao ang sinugdan, ang panganay nga gikan sa mga nangamatay aron nga diha sa tanang Bisag diha mga lang, butang, Brad Samuel. siya mahimong kinabutan. Kinsa ni si Kristo sa wala pa ang Diha katutan. na siya. Diha na ang mga butang gipatapot magani. Kauban na siya sa amahan. Oh, nya sa man kuhaan ninyo mga Pentecostal o Juanes nga si Kristo o gaman usara. Oy naunsa man taon mo oy, klaro hapon taon na inyong pagsabot sa Biblia oy. Dukangan pa ta mga pastor sa Pentecostal o Juanes nga lahi gyud si Kristo, lahi gyud ang amahan. Gingon din sa Juan 8:58 nagingon. Si Jesus mingon kanila sapagkat tinuod magaingon ako kaninyo nga sa wala pa si Abraham, mauna ko, wa pa de sa Abraham matao, naana si Kristo. Klaro ang gingon sa Biblia, nga sa wa pa tukurang kalibutan, diha na si Kristo uban sa amahan. O niya asa man dapitaron, nga ang amahan o si Kristo usara. Baya asa pa Brad Samuel, Juan 6:62, Brad Samuel, dugangan pa ta. Ya ba Cesar, basahon ta imong gingon sitas Juan 6:62. Inyong patalingogan mga mahal namo nga mga kaigsunan ingon ini ang gipayag sa Biblia matud panan. Maunsa man ka di ay kun inyo nang makita ang anak sa tao nga magasaka ngadto sa dapit diin didto siya kaniadto matud pa ni Kristo. Unsa man daw kuno ka di ay kun inyo nang makita ang anak sa tao nga magasaka ngadto sa dapit diin didto siya kaniadto. Kinsa? Si Kristo ang anak sa tao. Oh? Karon, klaro kayo, Brad Samuel, nga diha na. Ha? Uban na siya sa amahan. Unsa pa? Dere, basahon ko ang Zacarias 3:17 nag-ingon, pagmata na o espada, batok sa akong magbalantay sa karnero. Doon na magbalantay sa karnero. Kinsa man itong magbalantay sa karnero? Si Kristo. Kay nabasa na to, nag-ingon, ako maayo magbalantay sa karnero. Nag-ingon din wa pamataw ni Kristo, gitag na daan, pagmata na o espada, batok sa akong magbalantay sa karnero. O batok sa tao, nga akong kauban, nag-ingon siya ba, sa mari, agingon, sa mga panon, sa mari ang magbalantay o ang mga karnero managkatibulag, o pabalikon ko ang akong kamot, batok sa mga magagmay. Si Jehovah ang amahan, matud pa, doon ay magbalantay sa karnero nga pagkasamaran nga kauban daw ni Jehovah. Kinsa man ang magbalantay sa karnero, Brad Samuel, nga kauban ni Jehovah. Ben, gitugaan ba sa Biblia, kinsa nang magbalantay sa karnero nga pagkasamaran nga kauban kununa ni Jehovah? Ang Biblia ba'y nagtugaan kung kinsa nang karnero nga pagkasamaran aw magbalantay sa karnero nga pagkasamaran? Ben, gitugaan ba? I-ready, Brad Samuel, ang nakasulat San Mateo 26, versikulo 30 ug 31, kinsa nang magbalantay sa karnero nga pagkasamaran nga kauban daw na ni Jehovah nga mao ang amahan.
Iya, Brad Cesar, basahon ta ang prueba kung kinsa ka nang magbalantay sa karniro nga kauban ka na samahan. Nga samaran? Nga pagasamaran o sa diyang mahitabo nga samaran, magkatibualaag daw Ang mga karniro? sa panon niya. Ang magbalantay sa karniro nga samaran niya. 26, 30, 31 gingon o sa nakaawit, di silang usa kaawit, sila nangadto sa bungtod sa mga olibo. Unya si Jesus miingon kanila, karong gabiyo na kamong tanan managpanibog tungod kanako kay naisulat kini nga nagaingon pagasamaran ko ang magbalantay og magkatibulaag ang mga karniro sa panon. Busak kinsa day kanang magbalantay Samaran, sa karniro nga nga, pagasamaran magbalantay sa karniro. nga sa diyang masamaran kana magkatibulaag ang mga karniro sa panon. Ang magbalantay sa karniro nga pagasamaran nga kauban kana sa manulay lain ang atong Ginoong Hesukristo. Unya asa man dapita mga pastor sa Pentecostal o sa Juanes nga si Kristo nga man usara. Oy, klaruha lagi lang inyong sinabtan ba taon oy. Noon sa men taon mo oy. Di mo madlok mga impierno mo ana, kalaki ninyo nga mga bakakon mong dagko. Nga ang tinuod Bilimbungan ninyo ang mga tao ninyo sa pagtudlo sa kamatuoran sa Biblia. Ha? Kusog na ba mamingon? Praise the Lord, hallelujah. Basig hinoon, igabot sa panahon, mahimo na mong lauya, hinoon. Laro taon na ninyo, oy, pagsabot sa Biblia. busa ang nasay pa nila Barsisar kung naaman sila nabasa nga ang amahan ug ako ug si Kristo ang amahan si Kristo Usa sila. dili ka na nagkausap pinagi sa ilang pagkapersona kundi nagkayusa sila sa atong nabasa proof sa Biblia nga nagkayusa sila pinaagi sa pagbantay sa mga karnero. Oh, mao na diha. Ha? Be, dugangan pa ta. Nga lahi gyud ang amahan, lahi gyud ang anak. Unsay gingon? Og gikan sa panganod, diay tingog nga miabot nga nag-ingon. Mao kini ang akong anak, ang akong pinili. O, sa Lucas ta, Patalinghugin ninyo ako, Lucas 9:35. Onya, naamalagi tingog dito sa langit. Oh. Nga nag-ingon, mao kana ang akong anak nga pinili, patalinghugin ninyo siya. Unya og si Kristo mao ra to ang aman. Siya ra po di ay dito sa panganod. Mao na ron. Laruha po ninyo na oy mga pastor sa Pentecostal oy. Ayaw nyo bakakin yung mga membro ba? Unsa nadlok mo nga wadaan mo panginabuhi? Ha? Kaya ang inyong gidipinsahan kana inyong mapanginabuhi. Awa may dautan na nga magdawat mo suhol. Pero katong sohol nga dili binakak ang pagtudlo, pinasikat sa balaang kasulatan. Boro mo madlok no. May impirno mo pati pa na inyong gitudloan, may impirno sa sayop ninyong pagtudlo ngadtos mga tao. Busa ingon ana ang among tubag. Unsa pa giingon sa Biblia? Amahan ko sa imong mga kamot, itugyan ko ang akong espiritu. Unya si Kristo og siya pa ang amahan. Lugar siya ra po'y tugyat-tugyat sa iyang kagalingon dito sa amahan. Kay siya naman ang amahan. Sa mataw na niyo pagsabot ang Biblia, oy. Ha? Wa mo mahadlok sa inyong kagalingon. Grabe niyong pagpamakak katos mga tao. Inyong mga tao ra ba po, nalimbungan ninyo. Bilyon ka mga tao ang inyong nalingla sa pagsabot sa Biblia. Nga dili mao, nga bagka di mao. Busab Brad Samuel, usahay, mahiblatan ni mga pastor ba? Nga mga bakakong dagko sa pagtudlo sa Biblia nga dili mo oy buti pasabot sa Ginoo. Ha, ilag yung lubagon aron nang yun sa pagpugong sa ilang panginabuhi, wa man tay problema sa panginabuhi kung magtudlo unta kas kamatuoran. Tungod Brad Samuel kay napupos naman usab ang atong oras, manghinaot kita nga kadto mga viewers nato nga naglantaw nato sa Facebook o sa YouTube og naminaw sa mga radyo karon. Manghinaot kami nga unta kadto dayag ang mga kamatuoran unta kamo maghinahinay na kamo mga pastor bapay mo balhin mo sa PBCM makakat-on pa mo tinuod nga pagsabot sa Biblia kadto mga pare mga ministro Catholic Pretender balhin mo diri sa PBCM kay aron makakat-on mo sa pagsabot sa kamatuoran pinasikan sa balaang kasulatan. Unya kay ang gitudlo ra ba ni Kristo Brad Cesar, dili ba lang lugar ang tao diya lamang kang Kristo ra taman?
dunay tulo ang Nagtudlo. pagpadayag. Si Kristo, lain ang labat, kung anya na nato. Kinalang tulo ang imong pagadawaton. Kay matod pas 13:20, dili lang kang Kristo ra, dili ra ang amahan ra, kundi dili tulo ang imong pagadawaton aron kumpleto ang imong pag-alagad ngadto sa Dios niya. Basahon ko, katapusan lang ni. Sa bersikulo 20 sa kapitulo 3 sigingon, sapagkat tinuod sa pagkadituod magaingon ako kaninyo ingon si Kristo, nga ang magadawat kang bisan kinsa nga akong igapadala ingos Kristo, magadawat kanako, ug ang magadawat kanako, magadawat kaniya nga mao ang nagpadala kanako. Timan nanta si Kristo gipadala sa man. Unya si Kristo nagpadala og laing malalaban nga puli niya nga mao ang Espiritu Santo. Kadaghanan nato nang balik-balik sa pagtuon. Juan 14:25 ug 26, Juan 14:15 ug 16. Busa ang gipadala ni Kristo ang Espiritu Santo. Kung dawaton nimo ni nakadawat ka ni Kristo. Kung nakadawat ka ni Kristo, nakawadawat bukas nagpadala ni Kristo ang amahan. Ang klaro imong kayo. dawaton nga katapusan, mudawat ka sa gipadala ni Kristo nga mao ang Espiritu Santo. Bosa, tunano niya na nato, ang yun nato, ang atong mga listener, nga ilalang sundan atong programa din sa DWLD sa alas 11 ngadto sa alas 12:15 sa adlaw nga Domingo. Salamat Master sa panalangin nga maghatag sa imong mga tinun-an ug manghinaot kami nga unta hikapag ilang kasing-kasing unahuna nga unta sila magpasakop na unta dinhi sa imong pagtulunan aron may usa kita diha o kami diha sa imuha nga mao karon ang Dios nga Espiritu Santo nga nagpaila ning atong bag-ong panahon. Kini ang inyong alagad sa kanginan si Brother Cesar Pati uban sa akong kauban. Kung kinusab si Brother Samuel Montemayor, moingon na lang kaninyo, nga tunod sa sunod Domingo, managuban gyapon kita sa samang oras ug istasyon, ug maayong udto kanatong tanan.